May adlaw moabot matapos ang tanang kasakitan na atong naagian. Kung makakuyog ka pagbalik ni Jesus, dalon ka sa langit nung puloy anan. Langit nung puloy anan, giandam sa Amahan. Dito niya walay kagulanan. Matamis nga tagna si Jesus makita dito sa langit nung puloy anan. Kung sa pagalagad mo kanunay gisulay, salig lang kang Kristo, kalinaw mabatnan mo. Kinabuhing malisod matapos raon niya dito sa langit nung puloy anan. Langit nung puloy anan, giandam sa Amahan. Dito niya walay kagulanan. Matamis nga tagna si Jesus makita dito sa langit nung puloy anan. Suon paganda pagtuo muli una, aron makapuyo ka sa puloy ang giandam niya. Pamilya mo dasiga aron imong madala dito sa langit nung puloy anan. Langit nung puloy anan, giandam sa Amahan. Dito niya walay kagulanan. Matamis nga takna si Jesus makita dito sa langit nung puloy anan.